Bayan sa ayo bay. Balhin mig balay. Dito bis Baksil sa una. Itong Baksil, lapit na sa city, 30 minutes away from the city niya. Ang mga train nga to express, daggan kay mga agi, kay daggan mga malayot magsugsugat niya. Pas-pas ang train nga to, ikabot mo ito, skip mo mga station ba. So every time sakay kong train nga to, bis 30 minutes, makuha ra 25, 20, nindot nga to. Nga rin, mas layo, kay mas layo, unahan pa mo ni siya. Ang kanina nga lugar, dako siya. Asin dako, asin maka-vlog ko, naka-workstation po na ako nga rin, naka mga stuff. So, na ay laundry katong among place sa una pare-pareho rag or kamay rag diferensya sa place ani karon, but wala siya laundry, wala siya garahe, among garahe sirado, hindot na kaning ka. So mga vlog sa to karon bay mga updated tiri na nga place, limpyo puti kayo. Anyway, mura to, excited ako sa new vlog. So talk to you soon guys, see ya, bye bye.